Maayong adlaw mga higala. Aduna ba kamoy gikalibugan o mga pangutana mahitungod sa Biblia? Ato kanang paggahisgutan o pagatukion dinhin lamang sa atong programa Pangutana ang Biblia. Welcome sa atong first episode. Ang una nga pangutana, si Jesus usaba sa mga linalang? Ang Biblia, klaro nga nagsulti mahitungod niini. Sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 1, sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Sa Genesis 1, versikulo 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Gani kung atong tiwason ug basa ang tibuok kapitulo sa Genesis 1, atong makita nga ang Dios nagbuhat sa mga butang pinaagi sa pulo. Genesis Kapitulo 1, versikulo 27, ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios, gibuhat niya sila, lalaki ug babaye iyang gibuhat sila. So kinsa ang nagbuhat sa mga butang? Ang Dios. Kinsa ang nagbuhat sa tawo? Ang Dios. Kolosas, Kapitulo 1, mga bersikulo 16 paingon sa 17. Kay pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang diha sa langit ug dinhi sa yuta, makita ug dili makita, mga lingkuranan nga harianon o kagahom o pamunuan o pagbulutan. Ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. 17. Siya mauna sa wala pa ang tanang mga butang ug diha kaniya ang tanang mga butang gipakapot. Unsa kuno? Ang Dios mauna, unaan na sa wala pa ang tanang mga butang. Isayas Kapitulo 7, versikulo 14. Busa ang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyo ug usa ka timaan. Ania karon ang usa ka ulay manamkon ug manganak og usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel or Emmanuel. Isayas Kapitulo 9, versikulo 6, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pagkigdait. Kinsa man nga bata? Katong bata nga igaanak sa usa ka ulay. Lucas, Kapitulo 1, mga bersikulo 26 paingon sa 37. Dinhi atong mabasa nga si Maria giingnan sa anghel nga siya manamkon. Bersikulo 31. Ug tan-awa, magasamkon ikaw ug igaanak mo ang usa ka bata nga lalaki. Ug siya imong paganganlan si Jesus. Siya mahimong bantugan ug pagatawgon nga anak sa labing halangdon. Kinsa ang pagatawgon nga anak sa labing halangdon? Yes, walay lain kundili si Jesus. Juan, Kapitulo 3, versikulo 16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya, dili malaglag, kundili may kinabuhing dayon. Okay, so ang Dios naghatag sa iyahang bugtong anak. Juan, Kapitulo 6, versikulo 38. Ingon si Jesus, kay ako nanaog gikan sa langit, dili sa pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundili sa kabubuton sa Dios. Asa kuno siya gikan? Gikan siya sa langit. Marcos Kapitulo 5, kini ang sugilanon sa usa ka lalaki nga napuno
ug daotang espiritu. Dili lamang kay isa ka daotang espiritu, kung dili daghan. Ug gani sa dihang nakita niya si Jesus, atong basahon versikulo 6, ug sa pagkaalinggat niya kang Jesus gikan sa layo, siya midalagan ngadto kaniya ug misimba. Versikulo 7, ug nagsyagit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, unsay imong labot kanako, Jesus, anak sa labing halangdong Dios. Tungod sa Dios nangamuyo ako kanimo, ayaw intawon ako pagsakita. Kinsa ang anak sa labing halangdong Dios? Si Jesus. So ang pangutana ganina, si Jesus usaba sa mga lin. Ang tubag, dili. Unsa day siya? Siya ang naglalang o nagbuhat sa mga butang, kay siya Dios man. Hinaot na tubag ang mga hangtod sa sunod nga mga higayon, mga higala, dinhi lamang sa atong programa, Pangutan-a ang Biblia.